Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl o si Nonchalant. Christian, kung makasal na unya ta, kuhaan ba ko nimo sa kontingog? Ha? Unsay buot mong ipasabot? Himuon ba ko nimong robot sama sa gustong mahitabo imong amahan? Unsa? No, dili uy. Yan na good. Pausap ni gusto ni mo ha? Dili ko gusto dinhi. Dili ko gustong malayo sa kong lolo. Dili ko gusto mo puyo uban sa imong amahan. Ha? Pero dili sab ko gustong mupuyo nga wa si papa. Si kinsa man karon natong duha ang matuman. Ha? Christine, siyempre ako. Kay ako may lalaki. Ang akong tingog ang masunod. Dili ba mahimong patas tang duha? Ingon si papa, dominant yun ko no, ang lalaki. Pero kita ang magpakasal. Dili mahimong ang tingog sa imong amahan ng imong tumanon. Pero may nungdanon pagyapon ang mga tambag ni papa. Kay mag-uong siya na to. Mas nag-una siya sa duyan. Ang tambag sa kinikanan, giya lang kana sa iyang mga anak. O dili kinahanglan nga tumanon kung wa kini mahiuyon. Well, nakauyon ko sa tambag ni papa. So, kabantay ka. Tumanan ako siya. Dinita mo po yung uba niya. Happily ever after. Christian, Pero ay kabala ka. Sama sa kong gisaadi mo. Himuon ko ikaw ang rayna ning among panimay. Christian. Dahong! Huwag ka pagkanaan nila dito, girl. Ha? Lamoy lagi na yung gibuhat. Karon pa mo ko gutom ah. Hala. Nihugo biya ka, girl. Sure ka nga okay pa ka? Okay. Dili ka okay. Kanagwan ka. Nag-stress eating ka. Stress eating. Naglakot ko. Sa imong gikaon? Nila. Lako. Sa tanan. Sa akong kahimtang. Okay, girl, ay! Matukan ka, oy! Gusto ko masuko. Gusto kong musukol. Ay, dahon! Anong di ba ni mo na buhaton? Ang unsa. Doon may baw sila kung sa'y nasi mong una-una o kung sa'y imong gibati. Ano? Kapoy. Ay, girl! Karon pa lang gani. Gikapoy na ko. Unsa pa ka kung maminyo na unya ni Belfit. Ay, dahon! Kaluoy sa kong apo. Gusto na kay ko matras. I swear. Pero dili ko ka na mahimong buhaton, Melvin. Tungod ni Lolo. Mahal ko kaayo si Lolo. Mahal gani mo imong ol-ol. Lola. Wala ko ilaing mahimo. Kundi ang magpaubos o magpaulipon nila. I need to make things right. Di mahimong mag-antos ang akong apo. Gusto ko mas daghan pa nga bungas mangga sa sunod nga tingani. Ug ingon man gusto ko nga dungagan ang mga punuan. Paingon na saka dito sa bungtod. Dili ba nga ang kalubihan naman na diha, sir? I know. Pero sa dili pa maabot sa kalubihan, gusto kong i-extend ang kamanggahan dito. Mga pilak punuan pa di ang madungag, sir, kung mao. Why? Is there a problem? Ha? Ay, wa man hinon, sir. Ang ako ba nga... Just tell me if there is. O kung dili na ninyo kaya ang pag-atiman sa kamanggahan, I can always hire og laing mga tao
nga anda mo tuman sa komando. Sir, Ada mga akong kabayo. Kay murubing ko sa ubang mga tanong idiota. Nay. Si Chaya lang na akong bro ha. Ay, tumuwi rito siyang dila ni. Yang gisulti ay lagi kaguol. Kabawa sa daanan na. mura manog na usab ang batasan ni Sir. Dili siya ingon anak. Ay, so, Kan, hinungdanon alang niya ang bation ug ang opinion siyang mga ginsakupan. ay, nagyapon na siya, noy. Ah. May problema na gini siya gamay nga giatubang. Pero, malabay ra na ni. Ug mabalik na ang kanhi niyang batasan. Mas iampo na ako nga mabalik unta si Ma'am Christine aron nga mabalik na ang iyang kalipay. Ay, sus, kaguol na ni. Sige lang. Muabot ra ng panahon. Sige lang. Ay, lagi kaguol. Ili ang kabayo. Anana. Biyaan taon na ka na ya. Diya ka lang ka. Bro! Ingon ka, mag-grouping ta! Gusto mo lagi kaya itong daga ni kabayo? Asa mo ta pa ingon ini? Ho, ho! Ho! Punong niya kabayo. Ho, ho! Ho, ho! Punong na niya. Ho! Are. Naog sa kubit. Okay. Dini ako higod sa punuan sa lumbo yung kabayo. O yan, kabayo ay. Dini lang ka panipsib kay ha? Panipsib na diha. Ara lang ka. Miss Miley tando pa. Kuyaw. Ho ho. Puro mo sa kinakasabot. Mitubag may noon. Abi kay tanawa. Tanawa ra gud. Atong amo. Usa man siya diha sa punuan nga iyang natungdan. Ug nagbarog ni sige bisag tutok ng punuan. Oh, wala. Basig na siya no nagdautan sa kahoy da. Ay, basig putlo na hinuuna niya. Kapuya og dagan, oy. Magligid na ta din sa ilam sa punahan sa kahoy. Kapoy, mohigda ko. Siyuta? Siyempre, dili, no? Kay ani ko din mo online sa imong paa. Oh. Ayaw pagreklamo. Kay bana bayat nakakarohin kayo na. Matod pa ni mo. Let's save for the moment. Ba na ko ni mo karon? Oo. Di ba gikasal-kasal man ta dito sa may suba? So, bana ta karon. Huy! Asa pagreklamo kay asawa ta ka karon. Makabuhat ko sa bisan unsay akong gustong buhaton ni Moron. Unsa? Hoy. O gano'ng gitutukan ko ni mong ingan ana, ha? Christine! Pagdagan, balik diri! Christine! Bro, ano man ka? Kira ka? Ganong ibalik pa man sa tini. Ganong kinahang samukon pa niya pagbalik ang nagpakahilom na kong kalibutan. Nga naman. Bro, hunong yun. Sama ng kamuti mo. Awan, gisi na ng kamuti mo. Ano, samtaon ko eh. Grab! Bro, halala. Nakadugo na yung kumo mo. Sustaon eh. Taon sa kahoy, kaluoy. Gusto ko siyang kasilagan. Gusto ko na siyang hikalimtan. Pero nga nung inguman ni Kalisod, may gipili na siya nga ikausab sa tibuok niyang kinabuhi. Ug dili ka na ako. Pero nga nung ingunog sa dili man gihapon ko makadawat. Nga naman. Bro, atras mo sa gadayon ko. May pahit punta ka. Supa ako na ko ang iyang gusto. Kaklaro itong wasi gusto itong tawahan na. Napugos na siya. Still, she made her choice. Ug dili ka na ako, Ili. Pero kung mubalik si Christine din bro, unsay mong buhaton ha? Imposible. Kay labing siguro, nangandam na sila karon alang sa umaabot nila kasal.
Musasayop kining akong kibuhat nga paghandom niya. Di na ko angay pang mahinumdum niya. Hindi pa ang may numdong yan. Nag-unsam ka dining napita, be. Ambot. Ako lang ito bag, bro. Kay nahinumdum ka ni Christine o gigiyahan ang imong mga tiil paingon din eh. Lagaw, Asa man? paghuwag mo putulan ng mong kahoy. Unsa? Kaluoy sa kahoy nindot kay porma niya. Imong putlon? Pagkahilom ng taon na bro. Ay, sa mapagan may noon na. Di ko gusto nga makakita pag mga butang nga makapahinumdum pa na ako niya. Oh. Hala. Nakapuyo mas Christine's mansion. Batay. Mamiligrang mansion ay ni kung mao. Yay ka! Hi! Nadugay lagi mo. Ngit kita. Kumusta ang At inyong... di ko mainom sa kong lawak ini. Oh. Unsa ka? Giwakautan ka na Nilisi. Kay giwakautan sa mo gapon. Leche. Leche ka. Chichi. Excuse ha. Kaya magatunon ako bino ni bro sa taas. Ayaw, ako na. Ako isugo! Nakadungog ko, pero ako'y mahatod. Onya. Unsa may sunod nga mahitabo ha? Magiginom sa ganiya. Og inig kaabot. Og inig kahubog ninyong duha. Inig kahubog sa kong bro. Imo diyang buhat-buhatag istorya nga may nahitabo ninyong duha ha? Wa ka na'y labot pa, ana. Ay, so, sangtod ka sa man mo patuon akong bro. Oy nga, may nahitabo ninyo. O sa imong mga bakak yan ha? Hangtod nga pakaslan ko niya. Og way makapugong nako sa pagbuhat ni ana. Na! Og si kinsa man? Ha? Ikaw? Mao ba, Ellie? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!